Kita single nyo diha. Kami kung duha, single me. Pwede magila-ila? Pwede man gwapo. Ako na si Brian. Ako di si Sarah. Sarah Itlog. Brian. Ako na si Glinton ng 12 Blue Bag Tabines. Mag-mate lang tayo pohon sa plaza. Usa kay kamis. Musakay lagi ko kuya. No. Katuod ka sa Plaza Doria. Katod kayo kay masahero ay jud din hindapita. Tag pila di ag plite kuya. Tag 150 ra ba ag plite dinhi sa plaza ug anhi dinhi. Sige kuya, musakay na ko. Sige, sakay na. Abot na tamis. Nanatas plaza. Inya na kuya, mubarog sa ako. Kaya ako nang kuha akong pamphlet he. Dara kuya oh. Keep my chance kuya ha. Wait lang. No. Tuod lang. Ikaw rin na Sarah? Sarah Itlog? Ako lagi ni Brian. Dali. Tapat dali. 1 hour later. Hello. Hello? Asa di ka karon Brian? Iyara ko sa plaza. Nali ka dira sa plaza, mo dira niya ko ha. Naaman ko ro'y gibuhat. Next time ka na lang. Di ko na next time. Ang gusto karon paabuta ko kay mo dira ko. Next time na lang di ka. Yan na pa mong amo. Busy mi kayo. Sige next time na lang kay mulat ko sa plaza ako rong usa. Bye. Next time na ka ha. Kay busy pa kayo kuron. Na akong amo. Bye. Goodbye. Camping. Kinsa man na, nagtuka-tuka man na, napakikibuhat.
Hoy, Glinda! Nangliliman ka! Yung ka, busy ka. Busy ka ni ko ni Sarah. Sarah Itlog. Ako ning lalab. Si Brian. Ikaw sa Sara? Ikaw sa nakaangin? Ay ilaron mong dagko. Sorry na good, Linda. Ako may gusto ni Brian. Di matang, sorry, ablihe. O sige, Glinda. Ako nang ablihan kay Prince Manta. Glinda, gawas na. Huwag man na si Uyab si Brian. Ano, nangilog man ka? Sorry na. Ako na magalit. Oo. Huwag nang call si Brian. Asa man ka, Brian? Kita may nag-date. Yung nasara ako ng Uyab. At ako maglailak. Ako lagi ni. Ay, tulog ito. Tulog ka ka mo. Yo! What's up mga kalubag? Salamat dahil kay inyong human og tanaw ang Video! shout out dahil ko sa This Hive TV. Pakipalo sa iyang Facebook page o pakishare. Thank you. At out ko sa buhol pagkatawa. Pines. Og shout out the sad ni DJ Boy Banat TV. Og kung kinsa toy wala pa ka subscribe sa amang YouTube channel, please subscribe. Towel Lubag Tabayns og follow sad sa amang YouTube Facebook page. Og ayaw mo kalimot sa click notification bell para updated mo sa amang mga bag-o nga video.